mo, bay? Oh, naman bay. Kaning tuba, bay? Lami ka yun ni bay. Lamig ka dila kay bay kay layo sa sakit. Doon sa igi. Pero mas lami ka dong butong, bay. Mas lamig ka bay, manguha tarang dito bay. Na ba? Pasok na dito makuno bay. Ay nay, naku nagyan dito kanina bay. Ah, sige. Mas kabulig da kayo to bay. Ako siya na ito, wasan og inom. Sige, Pero, bay. pukawon sa nato ng usa. Oh, boy, bagske. Bagske. Water ko to. Alin na? Alin na? Amara. Alin na? Bogs. Bogs. No. Uy. Wala tulog ay Bogs. Uy! Tama na. Ah! Uy! Tindog na diha! Ay, agad. Mga butong. Mahatag sukaan eh. Kana? Mga butong. Ha? Tindog mo. Saya atong kuha. Ano yun nun? Ito na bilin. Alin na? Alin na? Alin na mo? Alin na? Tabang sa. Kubok mo? Dara! Kana? Kanin ko ba? Kato silang marke? Ha? Si Hojong? Si Hojong? Hojong? Alam ko po putog to ba? Ay, niya, ano to ba? Manggo? Alam na kayo ito, Bob. Pero apo itong aghatong inumanay to ba? Dito kalupig na to. Tama na. Nahulog yung tahon. Ako na Di mo. po. Hulog. Ako na. Ako. Di ka, Bob. di na ka. Di na ka. Nakainom lang. Handa na. Ako dala. Taysa. Tarong mo. Matang bili. Ah, sige, tarong mo. Kaya, doon na ta. Tara. Ibilin. Ibilin na dun ba? Oh, ibili na. Ibili na. Gaba naman. Ano na doon? Wala po yung mainam ani dire. Tarong. Pagtarang mo. Taysa. Dasa mo. Ako na. Time sa. Bihara mo ha. Kami una. Desa. Ya oh. Pero na. O, ikaw. Diyan ka. Ay, mauna namin. Gusto mo niya sige mo lang kung gibiyahan. Butot na. Ala, Butong. butong ba na? Tara. Butong lagi na. Tuza puto to. Kisa may babaytas lagi ha. Si Box kira kay dako-dako. Ako na ibantay. Happy birthday. Happy birthday. Dako. Sige, di na ko kailan ninyo. Sige. Ah, kisa may patong ako. Ikaw mo. Di ko masaka. Kay di ko ka. Magtali mo. Ikaw naman. Magtali mo. Sige, ikaw naman ang call. Ako may leader niya. Sige, saka na ang call. Ay, pungkan na ka na mo ang call. Dali. Pagtarong. Di pa man mabot. Naguhitan ni mo. Ada ba? Masak pa na tayo. Kuhanin niya. Sapo.
bitin. Unang gibay kay mo. Liso ka. Noon manila. Liso ah. Ay, kita yung labo. Pili na mo. Gamay. Tara mo ni. Tuyo ko, maayo ha. Dali po. Pila ang butay. Bagahan na. Wala tayo sa vlog balay. Bilang. Bekol. Ako niyo na. Ako na. Ako po, sunod. Sana all. Sige. Ani imo ni John. Sana all. Ang tigbantay drati pod nakatulog na to ha. Kawaran ninyo ron. Abi na. Ka Junjun na. Ako. Maigo po na itong natanan. Wala ang takadalag sanggot ka. Dili ta pwede magdalag sangkot kay mga boak. Bayabay na. Ikaw mag-apo na butani. Apo na pa kay tani. Hoy, minus kayo mo. Ay, hagdan diri oh. Sungay pa mo. Buwan na ka. Kabalom na yung hagdan. Huwag ka dito mo. Iba nagyagawa dito. Ha? Tulog pa dito. A few moments later. Iglangas ko din dapita. May nangawat og butong. Bantay na sila na ako ron. Wala ang ganitong dapita. Hoy! Wala ka na! Sige, mo pamiyan ako. Kamu din ang sigpangawat og butong ha? Kamu din na ha? Mga piste mong dagko. Ay, tagiya. Sir, wala ko labot ani sir. Ito nga. Sir, naangir ako ani sir. Ay. Baso na ko ni Mr. Elron. Hindi ako po na sir. Pusob niya mong panguha dire. Mga piste. Ayaw sir. Masakpan, dili mo pakuyaw sir. Sorry kayo sir. Pwede mo ngay hanyo ni sir. Isa man. Ako lamang tiwaso ng isa ka butong na bilin sir. Kaya nga naman. Kay luoy mo kay sir kabalo mo gong say feelings anang mabiyaan niya mag-isa na lang. Sana all. Kung say feelings na dong. Sige, Sana lang all. Sir, abi na ko akuran na ko kadamay day. Ako ning kwaon sira. Oh.